Abot na. Mainag. Kamatay na yung Rabiyag. Sige na, liga na. Sige, kado ka pagbiling basot, no? Okay, one. Picture. Picture muna. Uy lang mga bato there guys, ha? Pang. Daghang nangaligo mga partner. Tawag daw sila. Ari daw diri. Alam naman ng training, nag-sorry na may diri sa isla. Girls, please come over. Ready? Against the light. Sige. Mga gabi, mulumpat kami sir. Kamu ba ba? 1, 2, 3, 4. Sab. One, two, three, go! Balik! 1, 2, 3, go! Ay, galing. Bisa maligo asa mang maligo to dito na pabilin. Ito. Ito nga gagmay. Labo ina siya, labo. Why, usay wayan yung duwan. Usay wayan yung duwan. Kita? Di isa kuan. Klaro kayo. Ito. Atang ida ko no dito na sa padagana dai. Ano sa mi diri hapit sa balay na. Kuan. Ba. Basta ang person, maligo dagat. Pang, mami siyang gitawag dari kay pang man food. Mambak. Ining lugar diri daw nag-shooting sila si Marvin. Itong artista ba na nag-shooting there dapit sa Bantayan Island. Yan, siyang view. Dira. Siya.
Tawag ni dirig pang-pang daw ni, pang-pang. Dito sa unahan kay Paradise kaka amang gikaliguan. Kanang aninitas. Sakit ka ni mamangit. Awit ka aninitas ba? Kung mudagan ni siya, di ni siya aninitas. Sayang nga, huwag na kumulagi nila. Holder. Maudjud. Anong wala? Sa Cebu, hanggang langgam. Kaya ang langgam dito, sabi ng langgam.